Ang hypersomnia o sobra na pagkatulog usa ka pathological nga kondisyon diin ang pasyente mobati og kalisod sa pagpabilin nga nagmata sa mga oras sa adlaw. Unsa ang mahimo nga pagtambal alang sa sobra nga pagkatulog sa adlaw? Ang mga pagtambal alang sa hypersomnia kinahanglan nga pilion base sa hinungdan niini. Kung ang hypersomnia kay asthmatic nga gigikanan, gikinahanglan nga mulihok ani og una nga hinungdan, dayon sunod ang sintomas sa pagkatulog. Adunay duha ka nag-unang matang sa pagtambal aron matambalan ang sobra nga pagkatulog. Non-drug treatment nga naglakip sa lain-laing mga estratehiya lakip ang pag-ehersisyo kanunay, naps ug power nap sa maadlaw, mga teknik sa pagkalinga nga nagpasiugda sa kakapoy, pagmintinar sa pag-abri sa respiratory tract sa kaso sa obstructive sleep apnea. Ang pagtambal sa pharmacological na pilso bang mga tambal lakip ang mga amphetamine, modafinil. Ang hypersomnia mahimong usa ka peligroso nga kondisyon na pansalamat sa usa ka tukma nga pagdiagnose o ang resulta sa pagpili sa husto nga pagtambal. Ang husto nga ritmo sa pagkatulog pagmata mahimong masulbad ug mapasig uli. Sa among website www.med4.care makita nimo ang uban pang daghang sulod na mga insights. Umari o bisitaha kami. Magkita ta sa Med4Care.